Ring. Hello, pre. Hello pre, kailan kang Marta pre? Ah, Marta? Oh, klase doon ako sa school. Palauyab kinang bayahan na eh. 5 man siguro kabuk na uyaban na sa school pa may. Oh no! Si Greg, si Robert, Tinoy. Sa 5 na sila, kalimot ko sa duwa. Palauyab kinang bayahan na. Kaya na kay ko na. Noyab gito niya ang dispatcher din ko na mo ha. Kung katupong katupitong kasuroy katong mamalit og kuan. Putaw. Adili ko sure ha pero naisyo to na uyab gyapon na to niya katong kapamaligya putaw. Ambot lang ang bayana kadi makabalo mamilig laki. Humo kay ilong ba. Gabi pa yung bayana eh. Ano man day pre? Akuan man good pre. Imbitaon-taon ta ka sa mong kasal pre ba? Lain na gani mo pre. Ay, ano pre? Pre! Mas una sa balita, report ng chismosa,